Oras sa atong leksyon. Sinima na nga pagtuon sa nahan-ay nato nga mga topiko. Alang sa balaang nga kasulatan nga pagtuki. O gaging pagsugod, magampo kita. Nagaampo kami sa kanunay Ginoo. Nga kining Sabbath School, imong pagapanalanginan. Nga mahimo kining pamaagi, nga ang imong mga kanakan, makatuon sa imong mga pulong. Panalanginan mo ang matag Sabbath School. Panalanginan mo ang matag magtutudlo. Ug panalanginan mo ang nagagamit sa media ministry ni ini nga materials. Salamat kay ikaw nagatubag sa ang pag-ampo sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Sa makausap pa ako magakutlo sa sinultian ni kanhi Secretary Gisli Lapo sa Department of Education. Education is solution. Sa espirituhanong nga pagtagad, kung kita maedukar sa pulong sa Dios, sa espiritu stagna, solusyon kini sa atong mga kaluyahon, sa atong pagkamasalaypon, ug sa ato usahay nga dali kita masilo sa atong pag-alagad. Sulbad usab kini, usahay nga aduna tay espiritu nga mahinukmanon, mga prejudices ug uban pa. Busa kining pag-alagad nga atong nabatnan, ato kining gunitan hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Kay sama sa ginaingon sa nabantog nga radio commentator diri sa Cagayan City, ang lungsod nga nasayod may makapalig-on sa demokrasya. Apan ang lungsod nga nagapasagad makapukan sa kagawasan. Dili kita magpasagad sa pagtuon sa pulong sa Dios. Malipayon ako sa pagtaho kaninyo nga karong Sabado na umaabot pitsa 5 sa Septembre, kami ni Mrs. Serrano makig-uban sa pagsimba diha sa iglesia sa Amazing Grace. Dapit diha sa Uhaw, General Santos City. Makaigsunan kamo nga namati, gusto nako ipahayag dinhi niining atong tulumanon. Ayaw mo pagtuo ni anang mga sulti-sulti ni anang dapita. Diha dapit sa General Santos City. Nga si Pastor Serrano opsyot. Nga siya nakig-uban sa mga opsyot nga kalihukan. Usa ka na kadakong pamaka o pagtampala sa iyang isig katao. Nahibalo ko kinsay naghimo ni ana nga mga sugilanon. Busa ako magadapit kaninyo sa palibot ni ana nga distrito, maghugop kita. Kay Pastor Serrano, kaluoy Ginoo, ani agihapon nagabarog sa iglesia, nga wala gyud magapil-apil na ng kalihukan nga mga opsyon. Ambot nga ning ubang mga tao, maghimo magyug sugilanon sa mga tao nga nagalihok alang sa buhat sa Ginoo. Ug niining pagiha, gusto nako ipangumusta sa Pinasay ang panimalay Brother Joel ug Phoebe Butlig, si John Ray ug si Daphne Lerion. Salamat sa inyong mayong pag-abot. Gikan sa taas ninyong bakasyon sa Mahaplag Leyte nga karon ana na kamo diha sa Dubai. Regards sa mga kaigsuunan nga mga Bisaya diha sa Dubai Seventh-day Adventist Church. Ug karon magahisgot kita sa pulong sa Dios. Lesson 10, August 29 to September 4, 2015. Philip as missionary. Si Felipe, ingon nga, misyonero. Sa buhat 1:8 nga mong nagbukas na teksto nagingon, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the world. Gikan sa pagkabanhaw ni Hesus, miabot pa og 40 ka adlaw ang iyang pakig-uban sa iyang mga katawhan dinhi sa yuta. Og nagaingon siya, na pagsaka nako sa langit, ibubo ang balaang espiritu. Aron ang matag usa mahimong saksi. Una,
ngadto sa Jerusalem. Ikaduha, ngadto sa Judea. Ikatulo, ngadto sa Samaria. Ikaupat, ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. Gikan sa pagsaka ni Hesus, natapos ang 40 kaadlaw, bisaka siya. Mikabat pa og 50 pa kaadlaw. Gibubo ang balang espiritu, gahom sa pagwali sa mayong balita. Nini nga teksto nga atong gisgutan, saksi ngadto sa Jerusalem, Judea, Samaria, o kinatumyan sa kalibutan. Upat ka mga dagkong teritoryo ang gisgutan. Ang atong makuha, ginatawag kini mga kaigsuunan sa mga missiologists nga kining pagwali sa mayong balita nga dapit por dapit, Jerusalem, Judea, Samaria, ug kinatumyan sa yuta. Ginatawag kini og geographical strategy. Kining geographical strategy, buti pasabot nga kung sa ato pa ganid. Pareha bitaw ng mag-umata, natay maisan, maguna ta karong adlaw ni inang dapita. Sa sunod nga adlaw, di agapon ta maguna. Geographical strategy. Pero muguna ka karon diri, pagkaugma didto na pud kaspikas, pagkasunod diri na pud ka katag-katag na nga trabaho. Ang pagwali sa mayong balita, adunay ginatawag geographical strategy. Ang Jerusalem, headquarters. Ang Judea, probinsya. O ang Samaria, usa ka probinsya nga ang mga tao nga nagpuyo dito mga hintil. O unya, sa kinatumyan sa kalibutan. Nga nagpasabot nga ang mayong balita, dili lamang alang sa mga taga-Israel. Busa karon mo adto kita kang Philip nga evangelist. Si Philip wala makasulat og libro sa balang kasulatan. Low profile ang iyang pagka magbubuhat sa Ginoo. Adunay gisulti ni Apostol Pablo nga may mga tao nga nagabuhat alang sa Ginoo sumala sa 2 Corinto 4:18 nga nagabuhat aron makita sa mga tao. Apanalang kang Philip, wala niya igsapayan kung ang tao makakita ba o wala siyang gibuhat. Apan sigurado siya nga ang Diyos sa langit nakakita siyang binuhatan. Ang pulong Philip o ngalang Philip, kumun kaayo kini nga ngalan sa Grisya. So Grisyanhon kini nga pangalan. Adunay upat ka mga pangalang Philip nga naa sa balang kasulatan, upat. Ang duha gitawag kini na Philip na sakop sa panimalay ni Herodes. Okay? Herod Philip. Duha na sila. Ang ikatulo, mo ang atong makita mga kaigsuunan na kini siya usa ka apostol sa atong Ginoo. Okay? So apostol sa Ginoo mga kaigsuunan ang usa ka Philip na taga Bethsaida. Gani siya mo ay nagdala kang Andres o gipaila-ila ngadto kang Ginoong Hesus. Ato kanang makita sa Juan 1:43 paingos 46 ug Juan 12:43-46. Ang atong leksyon karon niya sa ikaupat nga Philip. Ang kining ikaupat nga Philip mao kini ang atong mabasa sa Buhat Kapitulo 21, versikulo 8. Nahisgutan kini si Philip sa Buhat 6, 2 ug 5, Buhat 8, 12, nga siya usa ka waiter sa kananan. Ano na? Waiter sa kananan. Apan, wala madugay na himo siyang magwawali. Munang gitawag siya og Philip the Evangelist. Ang iyang pagministeryo mikabat og 20 ka tuig. Ug siya adunay upat ka mga anak nga babay nga diin sila mga manalagda sa Bag-ong Testamento. Nagbuhat siya alang sa Ginoo, imo na usa siya ka missionary. Sa Sketches from the Life of Paul, page
204 sa sinulat ni Ellen White, akong gi-paraphrase. Adunay tulo ka mga pag-describe ni Ellen White mahitungod ni Philip the Evangelist. 1. Siya maong nagwali sa Samaria. 2. Siya usab maong nagbautismo sa eunuko nga taga Ethiopia. 3. Siya kauban sa pagwali kang Pablo nga kaniadto Saulo nga manglulutos. Balik ta gamay sa background ni Philip. Sa bago pa na ugmad ang Kristohanon. Sa diha nga si Jesus misaka. Sa buhat Kapitulo 2, 44-47, ang mga Kristohanon na maligya sa ilang kabtangan o ang mga halin, gitugyan ngadto sa mga apostolis. O nagtipon sila diha sa templo, adlaw-adlaw. Naghimo sila sa ginitawag komunal nga panginabuhi, communal living. Ang buti pasabot, ang pagkaon nausa, ang kagastuhan nausa. Kay ang ilang mga halin ug kinitaan, gihiusa nila mga kaigsunan. Talagsaon, ang butog mahimo ba ni nato mga kaigsunan? Apan mao ni ang pag-ugmad sa Kristohanon nga pundok na maligya sa ilang mga kabtangan ug ang halin gitugyan ngadto sa mga apostolis ug ang ilang pagkaon ug ang ilang pagkinabuhi komunal giusa. Apan miabot ang problema. Ani ang pipila ka mga problema nga atong iskutan, tulo ka mga dagkong problema. 1. Nagakadako ang panginahanglan sa mga kabos, mga ilo ug mga byuda. Kay sa didto sila nagpuyos templo, ilang gitabangan ang adunay mga panginahanglan. Ikaduha, ang mga Kristohanong Grigo nagreklamo nga ang ilang mga nagkinahanglan og tabang sama sa mga byuda ug mga ilo wala kaayo matagad. Ikatulo, gibati sa mga Grigo nga Kristohanon nga ang mga hinabang kanunay gipaboran ang mga Hudiyo na may panginahanglan ug wala mahatagi og pagtagad ang mga Hudiyo, ang mga Samarianhon nga adunay panginahanglan. Sa pagsulbad niini nga problema, ang mga apostoles nagmeeting og unya nagtudlo og 7 ka mga diakono nga mga tao nga puno sa espiritu ug kaalam. Ang pulong diakono gikan sa Grigo nga pulong nga buti pasabot alagad. Nga buti pasabot magserbisyo. So gikan sa diakono or deacon, gina-coin ka na sa English nga gitawag. Kini nga mga tao gitudlo to diaconize that table. Diaconize that table. Okay. Kining 7 ka mga Diyos nun nga gitudlo nga mga diakono. Kung imong basahon na balang kasulatan, pulos kini Grigo nga mga pangalan. Tingali sa mga pangagpa sa mga Bible scholars. Ang gitudlo nga diakono, pulos Grigo, tungod kayang nagreklamo nga wa kayo matagad, mga Grigo man nga mga Kristohano. Usa sa 7, si Philip, mga kaigsunan. Napili siya nga diakono. Okay? Napili siya nga diakono. Usa sa 7 ka mga tao nga gipili, mga kaigsunan. Ang mga apostoles, focus ang ilang trabaho sa pagsangyaw sa mayong balita. Ang mga diakono, focus sa ilang trabaho sa pag-ariglar, sa paghatag og pagtagad sa mga tao nga may panginahanglan. Kini mo ang ginatawag nato karon division of labor. Balik ta ni Philip. Atong mabasa mga kaigsunan nga sa buhat 8:1 ug 6 adunay tawo nga ginlag Saul or Saulo. Saul. Usa ka manglulutos nga responsable sa kamatayon ni Stephen nga mao ang unang martir
ug si Stephen usa-usab sa mga diakono. Ug kining pagpanglutos timan ninyo. Kining pagpanglutos nga gipangunahan ni Saulo mao'y nakapakatag sa mga Kristohanon nga nanglaya sila ngadto sa ubang dapit. Busa ang mga Kristohanon gikan sa Jerusalem ngadto sa probinsya sa Judea. Nakatag sila o milayas paingon ngadto sa Samaria. Excuse me. Ang Samaria, mga tao nga nagpuyo, kadaghanan mga Samaritans. Muga, hatag tagamayng background. Ang mga Samaritans, ang ilang ginikanan, Assyrian. Ang amahan, Assyrian. Ang inahan, Hudyo. Sunahin mo silang mistiso. Kining mga Samaritan, miangkon nga sila Hudyo. Apan ang mga Hudyo, di gyud mo angkon nga sila Hudyo. Gani, giisip sila nga mga mahugaw. Talandugon ang relasyon sa Samaritan o sa mga Hudyo. Ano ay dakong nahitabo? Si Ginoong Hesus nakigsugilanon sa babae nga taga Samaria dito sa atabay ni Jacob. Og sa nga mituo kining babae ngadto ni Ginoong Hesus, mipauli kining nga babae og nagwali sa minsay may tungod sa pagkabisiyas ni Ginoong Hesus og daghan ang mituo sa minsay sa babae. Si Philip sa pikas nga bahin sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 6 ug 15. Sa diha nga milaya siya tungod sa lutos nga nahitabo didto sa Jerusalem nga ang nag-initiate mo si Saul. Sa iyang paglaya sa Samaria, wala siya dito magtago-tago lamang. Apan miwali siya sa mayong balita sa Samaria. Daghan ang nakabig. Mga masakiton na nga ayo. Mga nangayawaan na nga ulian. Dari may usa ka hitabo. Si Simon nga magician. Gibadlong kini ni Philip mga kaigsuunan. Busa niining panahon na ang giingon ni adtong babae sa atabay nganong nangayo man ikaw og tubig si Ginoong Hesus nga ikaw saman ka usaman ka Hudyo kay ang Hudyo walay pakiglabot sa mga Samaritano. Kini nga sinultian sa babae mo na gitawag history. Kagahapon rito nga istorya. Kay karon ang mayong balita miabot na sa probinsya sa Samaria. At ito na punta, dugang kang Philip sa iyang missionary endeavor. Sa Buhat 8:26-39, mao ni ang pagkatagbo ni Philip nga gipadala siya sa Dios ngadto sa eunuko nga taga Ethiopia. Kining eunuko mo ni in charge sa kabtangan o bahandi ni Queen Candace sa Ethiopia. Sa ato pa tresurero siya. Ug samtang kini maong tao nagabasa sa sinulat ni Isaias, midol si Felipe mingon nakasabot ba ka sa imong gibasa? Nagingon ang eunuko, wala ko kasabot, gawas kong adunay magpapahayag dinhi. Ug si Philip, the evangelist, mong bisulti kaniya nga kanang imong gibasa ang tagna niya na nagatudlo ngadto kang Jesus nga mao ang tinuod nga Mesiyas. Lagturo na tong istorya. Nakumberter ang maong eunuko. Gibautismuhan siya ni Philip. Ug tapos sa bautismo mga kaigsunan ng balang kasulatan ng gingon, gikuha siya sa balang espiritu ug gidala ngadto sa Gaza. Sugikan sa Samaria nga gilutos tungod sa lutos. Kining Samaria maong north sa Jerusalem. Gitawag na usab siya sa pag-atos Gaza, gidala sa balang espiritu. Ug ang Gaza maong south sa Jerusalem. Ang mga taga Samaria manggod mga kaigsunan.
Unique kaayo sila kini ng mga tao. Sa Biblia, 5 ra gyud ang ilang gituohan. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomio. 5 ra gyud gitawag kanang Pentateuch. Busa, si Philip, dunay lahi nga iyang style sa pag-approach na ini. Ang iyang gigamit, siyempre, katulang 5 ra gyud ka libro nga moray gituohan sa mga taga Samaria. Apan kung moadto na siya sa lain, sama ni atong eunuko, ang iyang gigamit mo ang sinulat sa Isaiah. Ang Isaiah dili niya magamit sa mga taga Samaria kay dili sila muto niya na. Busa ang gigamit ni Philip mga kaigsunan, mo ang sinulat ni Isaiah ngadto sa Ethiopian nga eunuko. Ang punto sa atong leksyon mo ni, missionary ganita, kinahanglan doon na tayo strategy. Kung naay mga tao nga imong gitanaw, nga dili mo tuo sa lain nga Biblia, gawa sa Doe version o gitawag na itong Duay version, ang ilang Biblia mo'y gamita, mga kaigsunan. Ang ilang Biblia mo'y gamita. Iyon lang niya na, mga kaigsunan. Si Philip nga evangelist, usa ka mahan, o usa ka magtatagad sa langyaw nga tao. Walay duha-duha si Philip. Gidihog sa balang espiritu alang sa buhat. Nagkabahin-bahin ang interpretasyon sa mga maalam ng mga tao sa Biblia. Kining gisulat sa balang kasulatan sa buhat 8:40. Natapos sa bautismo sa eunuko, gidala siya sa espiritu. Ang uban nagingon, unsa ba yun? Literal ba yun nga gisakwat si Philip ug unya gibundak ngadto sa Azotus sa Gaza? Or katong gingon nga gisakgaw siya sa balang espiritu, but bangin pasabot nga gisugo siya sa pag-adto dito nga naturalang nga biyahe. Wala ta masayod niini, mga kaigsunan. Apan ang labing importante nga si Philip gigamhan sa balang espiritu. Mao nga siya nagmakusganon gayud. So, sa diha nga si Philip gidala na ngadto sa Azotus, Gaza, mga kaigsunan, imong makita ang iyang buhat. Buhat 21:7 nga si Philip naghimo og daghang mga pagwali sa dapit sa Gaza, mga kaigsunan. Sa dapit sa Gaza. Hangtod nga mabot siya pagwali gikan sa Azotus, Gaza, paingon sa Cesarea, nga mukabat og 80 ka mga kilometros ang gilayon. O gambalaang kasulatan nagaingon, nga walay dapit og lungsod nga hindi gisaluan apan iyang giwalihan sa mayong balita, mga kaigsunan. Mao ni ang iyang expansion, mga kaigsunan. Gikan sa Jerusalem nga gilutos miadtog sa Samaria og nagwali. Ug gikan sa Samaria gidala siya, mga kaigsunan, sa sugos Ginoo nga makigtagbo ni ining maong eunuko. Ug gikan sa eunuko gisakgaw siya sa balang espiritu ug gidala ngadto sa Gaza. Ug gikan sa Gaza paingon sa Saria 80 kilometros nagawali siya sa mga dapit ngayang maagian. Grabe ni nga pagkamagwali. Sa pikas nga bahin, si Philip, mga kaigsuunan, usa ka maayo nga amahan. Muna'y atong timanan. Kining misyonero kinahanglan maayo kita og relasyon sa panimalay. Pruiba nga maayo siya sa iyang panimalay tungod kay iyang upat ka mga dalaga nga anak gigamit sa Dios nga mga manalagna. Maayo ang pagkabansay sa iyang upat ka mga anak na nahimong mga Kristohanon. Igsoon, di nato hikalimtan nga samtang kita mag-mission sa mayong balita, unahon nato ang atong mga kabataan sa pagbansay sama kang Philip, mga kaigsoon. Apan gusto na ko hilagway karon.
Karang 80 kilometros magud karon, pertira yun ang duulan at una-unaon. Nga naman, magsakay magutag bus, mag-drive magutag atong sakyanan. Pero una-una ragod, sa panahon ni Philip, gabaktas lang. Unsa ang iyang naagian sa kalisod sa pagbaktas. Kung asa magabii, adto matulog. Kung asa siya gutma, adto mangayog pagkaon. Usahay magkakaog maayo, kay dawaton sa mga tao siya maayo. Hapang kumakaadto siya dapit nga dili mo dawat sa pagtulong ng Kristohanon, abugon siya. Pila ka mga kananan ang naagian ni Philip nga wala siya makakaon. Sa atong sinultian karon, napasmo si Philip mga kaigsunan. Apan luyo na ining tanan iyang giantos mga kaigsunan. Wala ba ay sweldo ni Philip mga kaigsunan? Voluntaryo ba yun siya? Walay motorsiklo sama sa atong mga district leaders karong mga kaigsunan. Walay kutsi sama sa atong mga opisyalis mga kaigsunan sa atong misyon ug union. Wala. Baktas lang. Kung asa gutumon, mangayog pagkaon, kung dili mahatagan, mapasmo mga kaigsunan. Ingon ini ang iyang kahimtang. O kabalaan kasulatan, nagahiskot ka na to. Na sa buhat 21 versikulo 10, pag-adto ni Pablo sa Cesarea mga kaigsunan, didto siya mipuyo sa balay ni Philip. Okay na, no? Mayor na ito na nakapapuyo. In other words, matinagdanon si Philip sa mga bisita. Apan ang usa ka butang mao ni. Kini si Pablo, nga wala pa Pablo, nga Saulo kani adto, manglulutos ni. Ug usa sa iyang gilutos, mo si Philip. Ug karon iyang gipahigda sa balay mga kaigsunan. Pagkatahom nga talan-awon mga kaigsunan, nga ang manglulutos ug ang gilutos, nag-usa sa balay mga kaigsunan. Mao kini ang kasaysayan sa pagkaylap sa mayong balita. Mikaylap ang mayong balita dili sa programa, kung dili tungod sa pagpanglutos. Gilutos ang mga Kristohanon sa Jerusalem. Mo nang mikatag ngadto sa Judea. Gigukod pagyud ang mga Kristohanon sa probinsya sa Judea. Mo na nga miadto sa Samaria. Miwali og mayong balita sa Samaria. Ug unya gidala si Philip the Evangelist ngadto sa Gaza. Nagwali sa mayong balita. Ug unya mipadayon siya ngadto sa Cesarea 80 kilometros. Nagwali pagyud sa mayong balita. Igsoon, ingon ini nganong nakatag ang Kristohanon. Pinaagis pagpanglutos. Og atong makita nga ang pagka-evangelist ni Philip natuman na ang ginatawag geographical strategy. Una, sa Jerusalem, nagingon ang buhat 1:8. Ngadto sa Judea, ngadto sa Samaria, ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, mga kaigsunan. Geographical strategy, mga kaigsunan. Mortes Prapos. Akong balikon ha. Mikatag ang mayong balita tungod kay gilutos ang mga Kristohanon. Sa panapos, ako adunay mga pangutana nga pipila. Aduna ba ikaw mga dimalas sa kinabuhi nga imong gihunahuna? Dimalas gyud. Nga sa kadugaya na himong dibuenas. Aduna higayon nga usahay masakitan ikaw. Tungod kay ang imong gihaguan sa dugayng panahon o ka gigastuhan og dagang salapi, nahulog lang nga dawala. Mga kaigsunan, murag wala lang. Apan karon tingali imong nasabtan, ngano nga ang mga kamalasan sa kinabuhi ang imong naagian tungod kay lahi ang gitagana sa Dios kanimo, nga karon ng kinabuhi na ikaw nga mas maayo kaysa una nimong mga plano. Kisa nasayod ikaw nga naa karon sa langyaw nga nasod. Nga may sirkumstansya diri sa Pilipinas
nga mo'y nag-abog kanimo ngadto sa gawas. Kaysa na sayon. Nga mayon ang pagpuyo nimong dapita. Apa nabalhin ka ni ana o gunya nakatukod kag iglesia. Kaysa na sayo di ana, mga kaigsunan. Tanawa ang kinabuhi ni Philip. Giluto sa makadaghan. Nagungaw ang kinabuhi sa kamatayon. Kagutom. Walay kahigdaan. Apan di ay. Gitukod sa Dios ang mga pagpanglutos aron mukaylap ang maayong balita ngadto sa mga hintil ug sa ubang mga dapit. Practical application. Sa early 70s, may usa ka batan-ong minyo, mga kaigsunan. Nagtrabaho isip usa ka salesman sa usa ka pharmaceutical company. Uban sa pagpanuko o pagbalibad, kay gihangyo siya sa usa niya kakaila nga mohatag siya sa message to young people. Iya kining gidawat. Kay naatol manggod nga niadtong Sabaduha didto siya nakasimba sa usa ka syudad nga simbahan. So pagkahapon, ang mong batanon nga dili unta gusto musulti, mitindog didto og mihatag sa message to young people. Ang butang giusa to niya sulti, pag human niya sulti, nanaog siya og milingkod dito sa likod nga lingkuranan, og may usa ka taong tiguang. Miduol kaniya, wa siya kaila. Og gihunghungan siya. Pwede ba mo adto sa gawas kay makig-istorya ko nimo? Matud pa sa mga tiguang nga tao. Mitidog ang mga batanon, mikuyog sa tiguang dito sa gawas, og nangutana, kisay mo ngalan? Mihatag siya ngalan. Siya mong trabaho. Ang batanon mapasigarbuhon kayo. Kay nakaparking ang van na iyang gitrabahoan og nagingon, Sir, kada nga van, ako ang salesman ni ana pharmaceutical company. Abi niya og murag ma-impress ang tigulang. Apan ang tigulang, direkta nga pagkasulti, nagingon, mo resign ka na nga trabaho. Resign. Ingon ang batanon, Sir, nga mo resign mo ko? Ingon ang tigulang, resign diha. Dili ka angayan mag-salesman. Angayan ka magpastor. Ingon ang batanon, Sir, di ko ganahan anang kinabuhi is pastor? No! Ingon ang batanon, gawas pa na Sir. Ganahan ako aning akong trabaho karon. Ingon ang tigulang, dili. Resign diha pagka-salesman. Moadto ka sa Mountain College, magpa-enroll ka. Telegramahin dayon ko og pilang magastos. Kay pati eskwelahan og imong pamilya, ako magsuportar. Kay ikaw ang ayan magpastor. Nagbagulbol ang mga batanon sa iyang kaugalingon. Mipauli sa hotel. Nasuko siya na atong tawhana. By the way, mga trusted yutay. Ningon ng tao, nakaila ba ka na ako? Ingon ng batanon, Sir, sorry kayo, ako kailan nimo. Gilamano siya sa maong tigulang nga tao, ug nangingon, ako mao si Pastor Banyes. Ingon ang batanon, uy sir, nakadungog na ko nimo sa imong pangalan, ikaw katong maayo nga debater sa simbahan, Pastor Banyes. Wala mo tingog ang mga tiguan. Ingon niya, basta timani ka na. Ako'y bahala magpa-eskwela ka nimo. Nagbagulbol ang maong batanon. Miuloy sa hotel, nga subok kayo siya, mga kaigsunan. Pagkasunod adlaw, nag-drive sila sa sakyanan. Dahil nagabhian, mihigda sa usa ka dapit. Pagkabuntag, mubiyahe na usab sila ngadto sa usa ka syudad. Kini nga salesman nga batanon nga bago pa gyud taon makamo mo drive. Mao na ang nag-drive, wa na niya pa drive ang iyang official driver sa kumpanya. Samtang nag-drive siya diha sa kurbada sa usa ka highway. Wa niya makontrol ang dagan sakyanan. Nabalintong ang maong van. Sumala pa sa mga tao nga nakakita. Katulog yun kini, nabalintong, naligid, mga kaigsunan. Naplastara pagbalik ang sakyanan. Hikap-hikap na siyang lawas. Wala siya maunsa. Migawa sa van, nilingkod sa bato sa kilid. Ang una niyang nahinumduman, ang sulti ni Pastor Banyes nga magpastor siya. Niabot siyang una-una ug nag-iwan siya.
wala ka ako matunglo kay nasuko mangyud ko nga ato nga pastor. Ug unya nangutana siya ngadto sa Ginoo, Ginoo, tinuod ba gyud nga imo akong gitawag nga pagkapastor? Wala madugay nalimtan niya among hagit ni Pastor Banyes. Padayon siya trabaho. Padayog trabaho. Apa nahitabo ni atong Nobyembre 29, 1973. Sa lain nga teritoryo kay nabalhin man siya. Ang iyang driver kusog kayong padagang kurbada bahada, wala makasyat sa tulay. Kay ang tulay running board ug unya nitipas ang sakyanan. Midive ngadto sa tubig. 40 feet ang gilawmon sa tulay paingon sa tubig, mga kaigsunan. May na lang wa siya mamatay. Pero daghang mga dislocated ang iyang mga bukog. Pagkaayo niya, balik na magtrabaho. Apan mga kaigsunan, maabot ang panahon, nagmasakiton siya. Di na siya makatrabaho sa kumpanya. Naan na lang siya sa balay. Ipadoktor, di siya mamaayo. Bukog ug panit na lang, mga kaigsunan. Hangtod ang iyang asawa may hangyo kaniya. Nganong di naman lang yun ta. Muatog bukid nun. Magliman ka. Mangitatag paagi na magka-eskwela ka sa Mountain View College. I-shorty na to, mga kaigsunan, ang maong sugilanon kaya di ko gusto na magtaas. Gibaligya nila ang ilang kaptangan. Gikan sa sala set. Paingon sa dining table set. Paingon sa sleep right. Gibaligya. Gibayad og utang o gipamliti paingon sa bukid nun. Lakturo na itong sugilanon, mga kaigsunan. Sa 1978, nakagraduar kini moong batanon sa Mountain View College sa kurso nga IB Theology. Kung akong isumada ang iyang kinabuhi, from somebody, kay salesman siya, makapakaon siyang panimalay. From somebody to nobody. Nobody. Nagsakit siya nga wala na kwarta. From nobody, naka-eskwela sa Mountain View College, wala gani siya makahinumdum kang Pastor Banyes. Buhi ba siya o patay? Wala siya kay balo. Apa nakahuman siya. From nobody, nga wala na yung mahimo. Sa pagpagkagraduar niya, nahimo siyang mabubuhat. Nahimo siyang Christ body. From somebody to nobody. And God makes him his body. Mao kini ang sugilanon, mga kaigsunan. Kapin sa 30 katuig nga milabay, mao kini ang sugilanon ni ining maong magbubuhat. Ni-retire na siya. O karon, sa iyang pag-retired, nagpadayon siya gihapos pag-alagad sa buhat sa Ginoo. Kay siya, mauman ang nag-ugmad sa S&S Media Ministry, mga kaigsunan. Dalay ko ng Diyos. Kining inyong alagad, Pastor Wendell Mungaya Serrano, sa S&S Media Ministry, magaingon kaninyo, sa sunod nga higayon, magkita-kita. Sa dili pa ako atong tapuson, gusto ko mag-solicit kaninyo. Karon, nagasulat ako og libro sa akong kinabuhi. Gikas pagkatao hangtod sa pag-retire. Maghangyo ko ninyo. Kinsa kaninyo ang adunay picture ni Pastor Banyes, palihog ipadala ka nako sa Facebook. Kay usa sa mga chapter sa akong libro, akong i-describe ang akong encounter ni Pastor Banyes. Usa ka sabado na nga nagkita kami dito sa Zamboanga City. Ngay akong gihagit sa pag-resign sa trabaho kay maghimo nga pastor. Please, kung naamo, ipadala ninyo ang picture sa akong Facebook. Picture ni Pastor Banyes. Kay ako nang imprinta sa akong libro. Daghang salamat, ang Diyos magapanalangin kaninyo.